Ako raman isa, ako ra isa ba? Ma'am, di pud ko pasali ka ng usa, ma'am, kay manungay pud na. Dili man gud usa, ako ra isa. Sorry, ma'am, dili ko. Di magbaklay na lang ko, di mangyapon ka muhatod. Unsay butod? Wa man gani tay tiyan. Masuko man kag di pasakyon. Uy, may pasayro nagulat. Unsay budlat? Kagamay na akong mata. Alright. Ako nakauna sa turno. As nindot day magsayo. Mao nindot nga plano. Asa mang mga motor diri? Uy, udto na kayo o. Uy, pasayro, asa ka, ma'am? Ay, mularga na ka? Ha? Nakay karga baka? Unsay baka? Mularga na baka? Ay, ma'am, dili lang ko. Di ko kaya ng baka. Dako kayo. Ako raman isa, ako ra isa ba? Ma'am, di pud ko pasali ka ng usa, ma'am, kay manungay pud na. Dili man gud usa, ako ra isa. Sorry, ma'am, dili ko. Sige, magbaklay na lang ko, di mangyapon ka muhatod. Unsay butod? Wa man gani tay tiyan. Masuko man kag di pasakyon. Nang kabungol nimo, dako yugag income man na. Yay, naunahan dyan ko. Ganin na ra ka? Karga kag baka, ikaw mukha tong baka niya? Nana po ning di magkasinabot oh. Ning bataan eh. Kau, paa dito kay magkalingaw po kog turno diri. Say kuha nga, motor na man pod ko. Turno lang sa og unya pag kuha nimong udto. Naadyo'y diferensya ning bataan eh ba? Bago ng motor mo? Perte masinawa? Say palwa, di ko kargag palwa oy. Pagtarong-tarong ha. Motor niyo ba? Sinaw kayo. Bugat yan ang abukado. Pasak ko. Bahala kasi mong kinabuhi. Kakaapoy yan ang manahi. Mas piliyon pa na kung mamasayro. Toryanan kagulingon nimo kay wa ko kasabot nimo. Dagang kag pipino. Pangatag bi. Pipino. Kanang kabungol nimo. Boss, pwede pa? Ay boss, sa may una turno, ikaduha raman ko. Uy, may pasayro nagulat. Unsay budlat? Kagamay na akong mata. Ay! Pasayro ba o? Sir, di ako sakay kay sniper. Unsa daw? Unsa na siya? Gusto kag pasayro dili? Di ko mamili. Bisag kinsa akong pasakyon. O gani, pasayro o, yatod na na. Unsay nagnana? Katulang ba? Sir, pasinsay kay... Usog siya mo padagan? Saan mo ako sakay? Sir, di ba siya kusog padagan ni Ana bo? Ay, manunggab. Di ko sakay anak niya. Sa imuha na lang ko, bi. Unsay manunggab? Naglahi na ni ba? Sir, sige, sa imuha na lang ko kay manunggab man na. Ay sir, pag-istudahan na lang mo ni sir o, basin kamunduha makasinabot sir ba? Uy, asa man ka? Asa ni ka, sir? Hey!